May pahigayon ug uplan baklas ang Commission on Elections COMELEC Usami sa mga campaign materials. Ipadayag ni Usami City Election Officer Atty. Ramil Acol nga daghan nga mga campaign posters ang ilang nabaklas tungod kay wala kini gibutang sa designated poster area nga gimando sa COMELEC. Hinuon nagtuo si Acol nga ang dili husto nga pagpahiluna sa mga political materials dili kini sayop sa mga kandidato apan sa mga lumilihok nga gisuhulan sa pagpatapot niini. Nasayran nga walay pili ang ilang pagpanangtang sa mga political materials basta ilang makita nga wala kini mahimutang sa hustong dapit. Apan ilang gikonsiderahan ang mga posters nga naa mahimutang sa mga pribadong residensya o sa mga luna tungod sa temporary restraining order nga gipagawa sa korte basta adunay pagtugod sa tag-iya sa balay o sa luna. Kita kuan kay ang private property karon naa mo TRO. Temporary restraining order. Nasa private property or commercial property, private magyapon na siya. Dili na ito nahilabtan. Dayon, kini lang sa walay mga tao gyud o kini sa mga kahoy. Giyawhag usab ni Acol ang tanan nga mga politiko sa Usami City nga pahimangnuan ang ilang mga sinuhulan o mga supporters nga sundon lang ang lagda sa COMELEC sa pagbutang sa mga campaign materials. Neptali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.